Malipayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan. Padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nining taknaa o unta di ninyo hikalimtan ang matuod nga promesa sa atong Ginoo nga human nga ang usa ka tawo diha na sa pagtuo may mga kausaban sa iyang kinabuhi. Gikan sa kadautan karon nagapaingon ngadto sa mga kamatuoran ug mga maayo. Balikon nako ang milabay nato nga leksyon nga ang usa sa mga susi nga magbunga ang usa ka magtotoo mao nga iyang itugyan ang iyang kaugalingon nganha sa Ginoo. Ug walay pagtugyan nan kining panagbangi sa old nature maingon man nining new nature mudaog yun ang old nature ni ana. So abide in me, matud pa sa pulong ni Ginoong Kristo, and yield your members as instruments of righteousness. Mo na gitudlo sa balaang kasulatan. Galatians chapter 5 verse 16. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Mga kaigsunan, dinhi sa paglakaw nato diha sa balaang espiritu, kinahanglan nato ang guidance. Karong panahon na daghan ang nagagamit sa ginatawag nga GPS kung Global Positioning System. Kung inyo kining gamiton para nga mahimong tukma ang inyoha nga pagtanaw sa direksyon sa kinabuhi nan mahisama ni sa Kristohanon nga ang atong GPS mao ang Dios bala ang espiritu nga di lang ingon nga muhatag sa ato og direksyon apan siya pagyud ang mahimo nato nga comforter, teacher, and not only guide. Na may ubang mga tao nga i-guide kaniya sa dalan pero depende ra pud sa imong pagapiliong daan. Kay kung moingon ka didto ko moingon, paingon sa silangan, nandidto ka mo adto. Ug adto ko sa may kasadpan, didto ra pud ka dadun sa imong guide. Apan ang nindot dinhi mga sunan nga kung buot gyud ta nga magpangalagad sa atong Ginoo sa hustong pamaagi, then ask the Holy Spirit to guide you o pinaagi ni ana, iya kang dadon sa hustong dalan, diin ang iyang paabtan o padungan, mao ang kadaugan. O kung moingon ako nga dalan paingon sa kadaugan, sayod ta ini, nga ang balaang espiritu dili mo hatag og guidance nato paingon sa unsa atong nagustuhan, apan siya mudala ka nato ngadto sa dalan nga mao ang angayang pagaadtuan. It's not on the way that we choose to, but the Holy Spirit will guide us into a way that is the right way, path of righteousness. O kung ato ning ikumpara GPS ug ang Holy Spirit, mas labaw nga mas maayo nga ang nagahatag og guidance kanato ang Dios bala ang espiritu. Paagi sa pagsusin ini mao nga verse, makita nato ang kamatuoran nga ang tao, ang makasasala nga tao, ang iya gyud nga pangitaon ang dalan diin makahatag og katagbawan sa iyang kaugalingon. Bisan og supak ni sa kabubuton sa Ginoo, mayon siya mao man ni makahatag nako og kalipay, mao man ni akong kagustuhan, mao gina ang iyang pangitaon. But the guide that the Holy Spirit provides for us is the right guide because He wants us not to walk on our choosing, but He wants us to walk in the path of righteousness. Safe gyud ka, malipayon gyud ka, o labaw pa ni sa satisfaction. But you will be content kung asa man ang giya sa balaan nga espiritu niya mauto ang imong pagalaktan. Ug dinhi labawng makita ang kabag-uhan sa imong kinabuhi. Remember, ang mga tao makakita sa imong pagtuo igsuon paagi sa kabag-uhang moabot sa imo.
kung mao gihapon ang imong kinaiya ni adtong di pa ka Kristohanon o basig ni samot na noon nan karnal o dili mayong panag-ingnan. Apan ang kausaban kung padayon kini nga makita sa imong kinabuhi, you will become a blessing to many people. Busa dinhi nasubay ang atong ginatun-an, walk in the Spirit. Apan magabasa pa kita og usa ka verse. John chapter 5 verse 24. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word, and believeth on him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Kanindot niini nga kamatuoran mga kaigsuunan. Almost 2,000 years ago, si Jesus dili sad-an. Apan gihimo siyang sala. Siya mo'y mipas-an sa atong mga kasalanan. Ug didto sa paghalad niya siyang kaugalingon sa cross, natagbaw ang kabayaran sa atong kasalanan. Nabayran unya wala nasupak ang pamalaod sa Dios. Kay ingon sa Biblia, without shedding of blood is no remission of sin. Wa gyud kapasayloan kung walay pagpaula sa dugo. Apan di nato na mahimo sa atong kaugalingong kinabuhi, di matagbaw ang hustisya sa Dios. Apan si Ginoong Kristo, the Word who became man, sa diyang gihalad niya ang kaugalingon dito sa cross, mibayad kana sa atong mga kasalanan. May mga tao ron nga pwede ma-falsely accuse o gani bisan ang mga judges nga ginalauman nga walay pagduha-duha, sad-an gyud ang tao, usahay masayop gihapon tungod sa pag-submit sa ubang mga tao og ebidensya nga murag mao gyud matuod, unya kulang ang depensa, posible nga adunay mga tao karon nga mabutang-butangan og sala. Kini dili lang nga posibilidad apan natabo sa panahon ni Ginoong Kristo nga siya mismo mao ang gihimong sala. He was made sin for us. Apan ang resulta niini sa dihang gidawat kini ni Ginoong Hesus o gihalad niya ang kaugalingon dito sa cross, nahimo sadtang free from condemnation. Kini nga termino lapad ug dako nga leksyon. Dili lang nga wa nay pagkahinukman, apan naapil ang pagkapinasaylo. Dili kana karon lamang, but for eternity. Dili kana para sa usa lamang ka tawo, apan kutob sa mahinulsulong tao nga nagpangayo sa og kapasayloan sa iyang kasalanan. Unya midawat kay Ginoong Kristo isip iyang Dios ug iyang manunubos. Kini nga kamatuoran, no condemnation, matuod nga iyagyong mabatunan. Si Jesus mao'y nagbayad sa usa ka utang nga wa niya pagahimoa. Tungod kay ang nakahimo nini dili makabayad, kita ang ginapasabot dinhi. Busa kabilinggan nato mga Kristohanon, magpakita og kabag-uhan, ipakita ang mga maayong butang, ayaw og pabilin sa makasasala nga kinaiya. Tinuod madalin as gihapon ta sa sala, kasubo po niya na nga kamatuoran, pero mo nay tinuod. Ayaw lang gyud nga nagyanang ka sa kasalanan, kay mas labaw ka ng talamayon ug wa ka nay maidalit alang sa pagdaig sa atong Ginoo. Busa hinumdumi igsoon kining mosunod, diha kay Kristo bag-o na gayud ikawng binuhat. Para masabtan pagin natin, mo gamit kog usa ka ilustrasyon. Panalitan doon na kay karaang sakyanan. Nya gusto nimo nga mamahimong bag-o, ilisan nimo ang iyahang makina, ilisan nimo ang iyahang transmission, pero di nimo ilisan ang iyahang chassis, iyang chassis ba? O mismo ang iyang body, imo lang pinturahan. Karaan siya gihapon nga sakyanan, pero nabag-o tungod kay bag-o na siya makina, o niya sinaw na ang pintura kay imong gi-repaint.
Ingana ang usa ka hulagway sa kinabuhi sa Kristohanon. Ako maugihapon ako, si Alan Omar Bonzo. Ikaw maugihapon, pagdawat nimo kay Ginoong Kristo, apan sa pananaw sa Dios ug pananaw sa mga tao, bag-o na. It is the same person. It is the same name. Apan nasayod ta nga sa spiritual nga panglantaw, na bag-o na. Wa na tong mga kinaiya nga dili mahinangpunon sa atubangan sa Ginoo. Siya nga kaniadto istoryador, karon istoryador gihapon sa dihang nahimong Kristohanon. Apan ang iyang ginapang istorya karon tungod kay may kabag-uhan na dili na kadtong mga kalibutanon, dili na kadtong mga butang nga iya sa mga katawhan nga magdala sa karnalidad, apan karon mga spiritual ng mga butang. Kung kaniadto siya adunay kinaiya nga dili matinagdanon sa mga katawhan, karon hinuon kay nakita man gyud niya nga mas maaymo tagad og mga katawhan, diha makita nimo ang kausaban. Gradual or instant apan may kausaban basta Kristohanon. A person may still look the same. Tingali ang iyang i-sport nga iyahang style sa gupit, mao gihapon. But the inward man, dako na gyud ang kausaban og completely nausab na gyud. Kung kaniadto ang iyang kagustuhan lang para siyang kaugalingon, karon para na sa Ginoo. Kung kaniadto way interest sa balaang kasulatan, karon nagatuon na sa pulong sa Ginoo. The outside, while there are a few changes, siguro mas maatimanon na siya siyang kaugalingon karon, apan basically the same person, but the inward, ang sulod, maoy na ay hingpit nga kausaban. Nganong ako kining gina-emphasize nga ang sulod mo'y complete. Tungod kay mao kana ang kamatuoran, ug tungod kay mauusab kana ang pamaagi, nga kung gusto usab kita nga mabag-o bisan sa gawas, magsugod kini sa sulod. Kaniadto kung maghisgot may tungod sa pagsimba, awa ra. Di gani mag-ilis, t-shirt ra, wa gani kwelyo gihapon. Mag-tsinelas ra. O di yung ka importante. Karon, naga-suot na siya o gusto. Mo Amerikana na, mo pulo na siya, mo Pilipinyana na siya, magbarong na siya. Kay siya, kaatubang nako karon ang hari ug angayan mo dress up ko kay akong ginarespeto ug akong ginahangad. Mao na ang pag-usab outward. It will start from the inward. 1 John 5:20. And we know that the Son of God is come and hath given us an understanding that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son, Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Diha kay Kristo ang mga magtutuo, diha na sa dapit sa panid sa atong Ginoo. Ugwa na'y makakuha niya na. In Christ, all believers are in God. Mao ni ang gisulti sa balaang kasulatan sa ato nabasa. We know that the Son of God is come. Unya siya ang maghatag kanato og pagsabot nga atong mabaw-an unsa ang kamatuoran ug unsa ang matuod. We will know him that is true. Ug kita diha niya, diha sa kamatuoran, sama uban nato si ang iyang anak nga si Ginoong Hesus, ug mao kini ang matuod nga Dios. Mausab ni ang iyang gitanyag kinabuhing walay katapusan. Ang pag-uban nato sa Ginoo mao nay kamatuoran sa kaluwasan. Being with God is the reality of salvation. God being in us is the evidence of salvation. Tan-awa ka na mao mga pulong, matuod yun na. Nga diha sa atong Ginoo mao na ang kamatuoran sa kaluwasan. Unya ang Dios nga uban sab kanato ebidensya sa kaluwasan. Og ang bunga og mga kausaban sa atong kinaiya
Itong mga dautan, wa naman, nipuli naman ang maayo. Maupod na ang ebidensya, ngadto sa uban. Nga ilag yung matino, ilag yung masayran. Uy, tinuod nin tahanan ni, nausab na yun. Kristuhanon na yun ni, magtutuo na yun kini. May numduman ako ang pagminister ni Ginoong Kristo diya sa Samaritanhong babae didto sa usa ka atabay. Primero wa gid siya interest apan sa pagkasayod niya nga ang iya day nga kaistorya andam nga muhatag kaniya og tubig di na makainom niini di na pag-auhawon. That is the spiritual water. That is about the Spirit and the Messiah na nausab ang iyang kinaiya. Ang kaluwasan mao'y sinugdanan sa kausaban alang sa usa ka tawo. O ang iya ditong handom, come and see, matod pa niya siyang mga katagilungsod. Iya silang gisuginlan, iya silang gisultian, ako na natagbuan ang Mesiyas. Wala na kaniadto sa iya ha. Apan tungod kay nailhan og nabatunan niya si Ginoong Kristo nga iyang Dios ug manunubos, karon iya na usab gipaabot sa iyang mga katagilungsod. When you are in God, you are His. Kung ikaw na sa Dios, ikaw iya na. Ipakita ngadto sa uban ang kabag-uhan. Ipakita ngadto sa mga katawhan ang imong pribilehiyo ug kalipay nga nahimong anak sa Dios. Ang matuod nga kausaban, magsugod mangguna kung naa na ta diha sa atong Ginoo. Mo na ang uban nga nagasalig anang New Year's resolution, ang ma-accomplish nato ana initial lang, mahanaw, mawara, pero adto kay Ginoong Kristo, muhatag siya og kausaban nimo. Changes come out when you truly are a renewed person. So, reflect His character. The character of God, reflect it in your own life. Ang pagkamahigugmaon, ang pagkamapasayloon, ang nagahandom sa pakigdait kaysa panagbikil, mo na mga kinaiha ang gusto makita sa Ginoo kanaton tanan. Ay kalimot, kabag-uhan diya sa atong Ginoo, magdala og kabag-uhan nga mag-una man diri sa sulod, the inward man. But when there is a change inward, mausad na ang mudagayday nga sa gawas makita sa nato ang kausaban. Live a positive life. Be a blessing to others. Ingon na ang pagkinabuhing Kristohanon. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. To God be the glory and shalom.